Karong hapit na ang Pasko, ang mga syudad sa Davao ug Sugbo niawhag sa publiko kalabot sa pagban sa pabuto. Sa Davao City, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nagpagawas sa Ordinance 06002 Series of 2002 o the manufacture, sale, distribution, possession, or use of firecrackers or pyrotechnic devices and such other similar devices and the exploding of firecrackers or other similar explosives within the territorial jurisdiction of Davao City. Sa programang Gikan sa Masa para sa Masa, gisulti sa mayor nga ang sikin sa mga matsambahan nga nagdala og pabuto dakpon tungod kay bisan og moingon nga nadakpan nga ug bisan og moingon ang nadakpan nga dili niya kini ibaligya, gibawal gihapon sa balaod ang pagkupot og mga pabuto. Dinhi sa syudad sa Sugbo, ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office ni-issue og memorandum niadtong Disyembre 16 nga niawag sa kapulisan, Bureau of Fire Protection, City Health Office, Business Permit Section sa City Treasurer's Office ug mga barangay tanod ug kapitan nga ipatuman ang City Ordinance 2290 diin gidili ang pagbaligya, paghatag ug ang paggamit og mga firecrackers ug pyrotechnics gawas sa mga designated area sama sa South Road properties. Samtang ang mga shopping malls gihatagan lang og special permits aron makabaligya og mga fireworks apan dili mga firecrackers. Gipatuman na sab karon sa Department of Health Central Visayas ang Oplan Iwas Paputok. Diin mato ni Dr. Lakshmi Legaspi nga ilang i-monitor ang mga kaso sa firecracker-related injuries sugod karong buwana hangtod sa bag-ong tuig. Kasagarang mga pabuto nga makaangol mao ang piccolo, quitis, spirate, sparklers, hotdog, flying tiger, thick long, triangle, whistle bomb, watusi, lantaka ug fountain.